social media account nga gitawag karon og Modern Marcela Argoncillo tungod kay samtang nagtuman sila sa stay-at-home order, ila kining gigamit sa pagpanahi dili sa flag kundi pagpanahi sa mga personal protective equipment alang sa mga health workers. Si Marie Dumabok sa report. Marami si ka-happy sa inyo gidonate. Thank you kay mga ma'am ug mga sir. God bless you. Ingon niini kasadya ang paghangop sa mga healthcare workers sa Sugbo sa gihatag ng mga PPE nga gitahi sa gitawag og kahugpungan nga Lihok Marcela. Ang social media account nga Lihok Marcela ang gimugna ni Sharon Rivalde Bering, usa ka interior designer ug magtutudlo sa usa sa mga universidad sa Dakbayan sa Sugbo. Saysay ni Bering sa Balitang Bisdak nga una niyang design sa PPE alang lang unta sa mga higalang doktor ug nurse. Apan usa ka gidikanan sa iyang tinun-an mihatag kaniya og mga materyales sa yunining buwana. Maong naagni siya pagpanawagan sa social media sa kababayin-an nga kabaong manahi ug way lingaw niining pagpatuman sa stay-at-home order. Ug dinhi na nagsugod ang pagdaghan sa mga volunteer sa Lihok Marcela. Anang nagkinahanglan. Unya labot nami sa gawa sa New York, sige kaming ang kwan doon na may mga 40 to 50 volunteers, women at home, any age bracket na ipatanon, luckily no na mga millennial pa na kanang interesado pa ani nga craft up to 80 years old na mga babae. Ang ilang mga ginama ang miabot na sa mga tambalanan sa Sugbo, Bohol, Leyte, Zamboanga ug bisan na gani sa gawas sa nasud. Nakabenepisyo sab niini ang mga basurero sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug mga crew sa usa ka fast food chain. Kung after mi mo collect og kanang 5 pieces, mangayo pa sila, ma'am, pwede mangayo pa mi og 10. Nya naka-create sad mi og friendship, relationship manggod ang ako ang gitry gud og create nya. Hopefully I'm really hoping gud mahuman na ning COVID kay I would love to meet them mag get together mi nya. Kuan sad gud kay ang mga mama na uban padad-i ko diri kay akong anak. Dugang ni Bering nga dako nilang kalipay nga ang kababayin-an maikatampo nining gubat sa dili makita nga kontra. Gawas sa women empowerment nga gipakita sa Lihok Marcela, mato ni Bering na ning pagpakigbatok sa coronavirus. Ang mga healthcare workers sama sa mga doktor ug mga nurse nga nag-atiman sa mga pasyente ang labing risgo. Hinungdan nga nagkinahanglan usab sila sa pag-atiman gikan sa komunidad. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak.